Halo mga bay, kumusta mamong tanan? Welcome diri sa atong premiere entry portion. Wa ko naka-premiere gahapon kay perting bisiya ginamo duha ka adlaw bay. Wala gyud higayon na magbuhat og salida. Nya karong adlaw kay gipagawa sa inahan ang tanang mga termos. Mao ni pitindagan ang mga termos diri bay. Lain-lain lang ang mga design. Daghan kay mga termos bay. Muni yang bisyo karon kay ilaha maning balonon mga to sila og Thailand magdala-dalag mga termos o kaning mga baso nila but nganong magdala-dala ni sila termos nga naaman untay daghan dito kapalitang kape kani ako ning ipagawas kay iya ra maning tan-awon anak magtudlo-tudlo ra man siya kana mo ipangdalon ako magpartner na sila tanan pero kaning dalag wala lang na siya partner kay gipalit na nila atong taglamig dito sila nagpalit ana sa disyerto gipalit nila na on the spot mo na nga wala na siya partner ang sulod ana kay kanang kuan diri kanang ilahang tea diri butangan pud og gatas ug unsa pa ng mga lalang mananap mo isulod ana nindot ba kay dugay mabugnaw mayo untag kanang kuan kanang wa man ay pares akong pangayoon pero di man basta-basta gid manghatag ni among inahan kay Ginoo ko hastagan inang nanay mga kuan mga unsa ni buak ginagmay iya pa gid patamnan og mga buwak kay dili niya ipalabay agoy tabang manabang to apa diri bay sa dining bay napay ipapagawas diri bay kay magbalon lagi ni silag mga kuan nausos na nga bungkag gyud tanan ilag lagi ning balon ni mga kuan mga gold kuno mo na ang mga baso to ang mga plato niya gipamputos na ko natag sa tagsa di apo diri ang mga tray nga mga gold kani mga kuan kutsara mga luwag nga mga gold di apa ang mga termos bay di gold silver white gold silver hakoy mo ni ang mga bag-o nga mga kuan mga termos nga inampingan pa na kay pamutang pa na ibalik diha sa sudlanan na iyang mga sudlanan ambot kay ganihara ko ginuwat aning among inahan wa pa man gyud intaw ni naog panabangi wa pa gyud minaog tabang mananabang unsa nang orasa magluto pa ang katabang agoy tabangi ko ninyo mga bay iti pang papagawas na niya tanan kay manglarga lagi ni sila og kuan ka ng Thailand nya nangabungkag na tanan diri mga gamit na ko diri sa storage room diri nga pahak na diha man na siya nakapwesto nya but lamang gid kuan ka ng ngita na pud siya kung sa pay mga lain din na mo nang gi plaster na nako tanan para wala na daghang kuan bay istorya bay piting dugay wa pa ni nao ganihara ko ginuwat kani mo ni siya ang bag-ong palit ko ani siya bay kanang 23 KD mahal kayo bay 23 KD times ninyo og 182 kay 182 man ang palitan 23 times 182 mao na ang presyo sa kuan Pilipinas but pilay kantidad 180 times 22 murag kuan man siguro size meal kapin kana ilahang kuan termos but lamang piting mahala bahala mo diha di ko mapalit nana palit lang ko atong tagkuan 200 kapin tangag ininit di ay daghan intawon mga termos tabang man nabang asa naman intaw nang inans ka ng panabang di pa ko daghang lutuon unsa nang orasa panabangi nay kanaog na diha nay kadugay man nimo nay ako na ning gipanggawas nimo mga request na nakita akong pangijuran aning ginawas agoy tabang mananabang paglabay na og mga termos nay kay nami andami mamunit pero dili sad ko punit ani oy kay kuan man bahala na siya mga kuan plano kay dugay na ni diri nagkuan na nagtago diha sa ilawom diha na nga kabinet ala is ibaba pod nagkarambola laman andina mga baso o kanang kuan
mga tasa kung siya pa diha. Agoy, ito ara ang ako ang kuan oh. Ito ang ako baldi. Hasta nang mga sa Starbucks, hala, ipatago, hindi palabay. Tabang, mananabang. Saan man na, oy. Diya sa ilawom na bay, pang suksok na po na ako balik unya kung di niya magustuhan. Agoy, i-partner o sa di ay ninako. Kaning uban, way partner. Basin ako'y pangitaan, ani, maglagot traba ko kay udugay kong nawa diri sa ilahang balay. Kung siya'y nawala ako'y pangitaan, uy, nay, inumdumi nay nga, 4 ka tuig ko diri nawala nay. Ayaw ko pangitay anang ubang wa ko kay ba. Agoy bay, magluto ako kalirita bay. Di hawa pa ko na human nagpanadad og lamas kay tawag lagi ko niya nagluto pa kog daghan kay itlog oh. Mao nay itlog ang akong mga naluto karong buntaga. Na mao ni siya bay. Na ay duha ka buok, then order usa ka buok. Oh, nya kami wa pa mi pamakatabang sa ilara na mga amo ing ana sila kakusog mukaon diri itlog bay lahi putahi. Nay itlog nga naay cheese, nay itlog nga walay cheese, duay itlog nga naay mga gulay, mushroom, bell pepper, sibuyas, kamatis. Duha po itlog katong sibuyas kamatis kang amahan to ako tong gitadtad og pino ingon ana. Pino tadtad niya naay mushroom. Kay nanay lahi po diha kamatis ligngin hiwa, bell pepper ligngin ang hiwa, sibuyas ligngin, kamatis ligngin flat, lingin nga nipis mao pod iyang style. Unya patungan dayon og itlog nga dili bungkagon bali ice egg siya with vegetable sa ubos. Mo ni siya bay ang bisyo sa akong inahan bay. Ning ipahipos ako aning mga tipaka sa itlog. Pagkahuman, dugmokon. O di naglubok ko diri kuan. Panit sa itlog kay vitamins ko nun sa mga tanom. O di ako lubkananan. Mao ni lubkanan diri. Ala sige kung lubok din nagpanit sa itlog. Unya ang mga panit po sa mga gulay, gipapadaplin pod kay palaton, ipatambok sa yuta. Aroy, tabang mananabang. Agiri, manglakaw ni sila bay mga tugtay lang mga 2 ka semana tulo. Pagkahuman muli na po diri mga usalang pud ka semana sa Japan na pud sila moadto. Sa naa sa Japan, maring pasyalan Japan. Unsa may kanang unsa may lakaws panahon din na karon sa Japan, weather diha ba? Unsay weather diha tag-init, tag-tugnaw, tag kirig-kirig, unsa may weather din na maring pasyalan Japan. Migalab shout out ra yung tanan bay na mo ato na pud sila Japan murag 2 pud sila ka semana didto. Pero ang ibilin nga trabaho bay balig usa ka tuig. Diyos Ginoo ipabalintong ang balay. Kung pwede lang ni ho ning balaya ni aron mga horot ning mga kuan trabahoon aning daplin. Pangtuwad ko ning balaya ni. Kadyot ra manglakaw pero daghan trabaho gibilin. Yumayo ba? Ang kinabuhi sa katabang ang mabilin diri kay si amahan ug ang alaga namo nga usa ug ang apo nga 2 ka buok ug ang mag-asawa maoy mabilin diri moy among atimanon 2 ni sarang hiyo na mo na bay ang kinabuhi diri sa Middle East pagdali inahan kanaog na silang tawanan ng mga tawo kay napakoy daghang trabaho dili lamang kini agoy Ginoo ko bay. Mao ni baya daghang salamat boy mao lamang ning akong i-share ninyo karong adlaw sa lakas kinabuhi ninday kabkab ug mangpuhon manggod sila manglarga nya magbitbit lagi sila ani. Okay din hilaman ta ko to bay daghang salamat sa inyong tanan. Good luck sa ato ang pa-premyo karong malabot na July 15, Hulyo 15. Naay chance ang tanan nga ni karon nga makadaog og usa ka gatos ka pesos nga GCash, 200 ka gatos nga pesos nga GCash, 300 ka gatos pesos nga GCash, 500 ka gatos nga pesos nga GCash, ug dapoy makadaog og usa ka libo. Lantaw na ko pag anda mo sa usa ka libo 500 kay naa koy exam ninyo ana ha daghang salamat pag andam pumugtaas kay diha nga mensahe nga makahatag og pagtulunan sa atong mga
kaigsuonan sa kawanangan. Mao nang ako ang tips ninyo bay sa mga na-chance makadaog sa kalibog kinintos. Pag-anda mo dihag mga nindot kay nga mga mensahe nga nagkuan po sa lakaw sa atong kinabuhi karong umalaabot nga Hulyo 15. Pag-anda mo kay na ako'y exam ha sa tuang pa-premyo aron mo lingaw-lingaw sa ta. Unya magbundak sad kog mga video sa ako ang mga members diri sa YouTube kay may nalamang pod makatabang ko og balik nila pinaagi kaninyo kanatong tanan. Daghang salamat sa mga nagpa-member. Thank you so much. Dinhi na lang ko to bang inyong inday kab mga bukab na ko natong tawag ng inahan sa kanang panabang. Bye! Ampim ko na yung mga bike kung asa mo na yung mutang dos manalutang kalimutan. Mega love shout out na lang ninyo tan. Daghang salamat sa inyong walay hunong nga suporta.